Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagwalan ko niyo sa pangan nga Ella, 24 anyos, minyo, apan wa pay anak. Taga Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagmabdos unta. Pero nawa man kuno ang bata sa akong tiyan. Aron ihisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Naunsa man mo ila? Mutuig naman suka sa inyong pagpakasal ni Mikel. Wa man gihapon mo makaanak, uy. Ay, ambot sad bitaw ma, nganong wa? Nagkontrol mo? Kontrol ba uy? Wa uy. Ganahan na gani ang tami nga makaanak. Nga mag-control na hinuon. Nya, nga nung wa man mo makaanak, panikamot mo kay inyong edad ay wa na baya magkabata. Ganahan mo dugay mong makaanak, nga ang inyo unyang mga anak, mura na lang inyong mga apo niya. Mas nindot gitong ang inyong mga anak, mura ra ninyong igsuon ninyo, mga manghod ra ninyo. Ay, unta to ma. Pero saon wa pa man gyud. Uy, basig us-us ng matris ni mo. Pagpagam ka. Unsa ba na siya ma? Ay magpagam kag manghihilot ba, aron ipahiluna ng imong matres. Oh, mao ba? Oh, sige ma. Kano sa man ta mo adto? Ay, galmon nun, gid kay ning imong mattress inday. Us-us gid kaayo. Ha? Maon na ang dili ka mo maabdos, kay us-us man kayo imong mattress. Ay, kun mauna manang. Galma ning akong anak, uy. Aron mo mabdos na in taon makakita na taon ko sa akong apo. Oy, wala problema. Basta human akong hilot nimo. Ayaw pangalsag bugat, ha? Oh, manang. Timan ina ila ha. Likay unag pangalsag bugat. Oh, ma. Di ka mo nagpahilot ni Mama? Napiang ka? Mikil baya. Sungogan lagi ka. Kay, nagpahilot mong ka. Na, diri sa akong tiyan, uy. Aron mo mabdos na ko. Ha? Doon na daingon, ana? Ingon si mama ay, mao ko nun ay buhaton, ipahilot akong tiyan, aron mo mabdos na ko. Unya, ingon tong manghihilot nga us-us daigid kog matris, kinahanglan atiman nun. Mao ba? Ay, naot unta, nga mamabdos na ko ani Mikel. Nganong ni araman ng container na butang sa may hagdanan, uy? Wa man ni isa ka ni Mikel sa taas. Kung lisa ka ani, uy. Uy, ako na lang, ana, Ila. Ako na bukat na. Hala, nakaalsa kong bugat. Ha? Hala, Kil, dili ba ako para sa anong bugat sa manghilot? Mabalik ko sa manghilot, oy, Michael. Unsa? Uy, waday nimo tumanang akong pahimangno nimo. Nalimot gid ko nang nakaalsa kong bugat. Mao gani nga nibalik dayon ko nimo dinhi. Ay, hiluto na to ko sabi. Dire. Kana. Oh. Uy. Mabdos man di ay kainday. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Pero tinakulipaya pagkahibaw na ko gikan sa manghihilot nga mabdos na kuno ko. Edo kay nabaya kayo ming paabot sa akong bana nga mumabdos ko. Unya, Uy. Tinood? o lagi. Mo'y ingon sa manghihilot. Nagbabag manggani ko noong atong baby. Maong iyang gitarong, iyang gipahilo na. Mahinoon kung mga gana. Pero, maniguro sa ta. Ha? Unsay buti may pasabot, Mikel? Suway na tog pregnancy test. Pagpalit og piti. Ha? Ya, sa resulta.
Duha man to ka lain ang mugawas, no? Oh, onya. Ay, usara man. Awa lagi. Di lagi din tamo tuo lagi. Pero ingon mo gud tong manghihilot ko nga mabdos na ko. Basin na di ay. Maong ampingan ko paghihapon ng akong tiyan, Mikel. Ila. Dalap sa Del? Ha? Murag lapos man ang naa sa likod si imong daster. Awa. O, unsa gidugo ko? Ma. Gusto na na, oy. Ay napaghilak. Unsaon taman kung dili pagyuday ka mabdos? Pero, dili lang ka ni spotting lang, ma. Ha? Tingaling nabugat lang ko ba? Mau nag-spotting ko. Kaya dili naman gud kayo kolor po ang akong dugo, good. Pero sakit akong tiyan. Sakit hikapon. Unya, naglipong-lipong ko. Uy, unsa? Uy, tana. Mamalik tas manghilot ta. May nag-apul-apul ba sa imong dugo? Ako ay pero gamay raman tumanang. Pag first day. Ang to na sa ikatulong adlaw. Pero, pag ikaupat, spotting na lang. Agay, manang, hinaya lang sa paghilot, manang. Agay, Uy, nga na, manang. wa naman ko'y bata nga nahikapan. Oh. Nakuhaan ka, Inday. Unsa? Mituo ba yagi ko adto nga mabdos ko? Kay mura man sad ko og na nga. May nga baho nga pagkaon nga dili na ko ganahan. Unya nagluyasad ko. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Mutuig na mi sa kumbana human makasal. Apan wa pagyud mi makaanak. May mga babae bagyud nga sama nako nga lisod pa angkon. Kay wa man pud mi nagkontrol. Ikaduhang pangutana. Nisuway ko og paatiman og manghihilot kay aron kuno ko mo mabdos. O gingon pa nga us-us kuno ko og matres. Unsa may ipasabot ana? Matarong ba ni kon ipaatiman og hilot? O bawal na ba nako nga mangalsa og bugat? Ikatulong pangutana. Ningon ka usa ang manghihilot nga mabdos kuno ko. Nituo pud ko kay may mga baho man sa pagkaon nga dili na ko ganahan. Apan pagpiti na mo sa kumbana, negative man. Nasayop ka ha ang manghihilot kay gidugo man sad ko. Unsa may angay nga ipiti sa ihi, ang first o last nga ihi. Ikaupat o katapusang pangutana. Kung nakuhaan man ko, kinahanglan ba na akong magpa-ultrasound? O unsa may buhaton anang nakuhaan? Asa man ta pwede magpa-check up nga libre kay wa man gud mi kwarta. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ella. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, anya sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological ug emotional nga mga problema, drug related nga mga problema kay usa man ako ka drug addiction specialist, usa ka psychiatrist ug usa ka medical doctor. Klase-klase ang pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini ako ra gyud ning isulti ha kay labi na kay bakasyon, napit ng bakasyon, daghang mga class reunion class reunion. Remember, ang purpose sa class reunion is bonding. Mahapit ta makita nato atong classmate, schoolmate, batch classmate nga
dugay ng pila nakakatuigan kadikada nga wala to makiti. So the purpose of class reunion is banding, dili bullying. Naunsa man to nga akong nahibalaan nga imbes kay magbanding, bully na minurong usan niya ka-classmate, either intentional or unintentional. So please refrain from saying negative to your classmates kay di ka kay balog, problematic pa na siya or emotional kay malagi daghang ta problema ning kinabuya. So happy lang, inamigo lang, dili kay mag-insultuhay. Nangasaba ba ko? Wa, sulti lang ko. Kay mo magin akong nusibahan, day magagadiri ngayon na nga akong natinan. Okay? So ang atong magtatampo karong adlaw si Ila, 33 years old, married, pero wa pa ni siya anak, no? Taga Cebu. So kay mga Cebu, mata sa Cebu, no? Daghang kayong, ako lang nag-greet ng mga taga Talisay o Nilya, kaya di aman na akong listahan katubangan. Daghang salamat day, Nestor o Linda Pasaylo, diya sa Nilya sa Joseph Lambert, no? Daghang kayong salamat, akong balikon, kay mo kong pautangon, usahay o lansang, o unsan naman lang. Salamat na dada kayo ni Mones o ni Linda, no? Dr. Dan Salud, Jonathan Verdun, Jumari Cantila, Grigo Merin Alcontin, Mulin Minsan, Jen Kanyada, Kunching Olasiman, Ma'am Doktora Ching, ayaw kalimot kato akong invitation sa imo. Ryan Mirasol, Nining Sabruso, mga Sabruso family, o si Mirasol Dista Siminto. Taasa sa ning apelyido ni mo Mirasol. Anyway, balo ko nga pirmi mong maminaw. Og ni Kwan, ni Nikar Navarro, mayong pagpaminaw. Okay, going back to our sender, si Ila, 33 years old, no? Punto medikal ang problema ni Ila. Ito kong paningkamutan ni Ila nga ako ni matubag yung mga pangutana, sapagkat tinod lang, dilibagyo ko kay balutanan. Ako dagan sa kong limitation, pero maningkamot ako nga makahatag kong ideya or opinion sa imong pangutana. Unang pangutana ni Ila, mutuig na mi sa akong bana human makasal. Apan wala pag yun mi makaanak. May mga babae bagyod nga sama nako nga lisod paangkon kay wala man unta mi magkontrol. Actually this is a common problem sa mga newlywed, no? Remember nga ang pagbuntis sa babae magdepende sa many factors. First, healthy ba ang imong sex partner? Sakto ba yung sperm count? Ug healthy ba sad ka nga ready nga mga anak? Unya sa akong mahinumduman sa akong knowledge sa ubigayni ng mga subject sa College of Medicine, ingon to nga mong consultant. Ang sakto gyud kuno nga fertile nga mga days nga posibleng utaas ang tsansa nga magkaanak kung sa kababay nga naay sexual intercourse, of course, is around the ovulation time. Unsa man ang ovulation time? That is mga 14th day sa menstrual cycle sa kababay nga naay normal menstrual cycle. As we all know, ang normal menstrual cycle is either 28 days or 31 days. So around that time, kung naay sexual contact, taas ang tsansa, di po kumingon 100%, taas ang tsansa nga magkabuntis ang babae. Nga, kinanglan nga, dili ka stress, healthy ka, o nya, ingon to nga mong maestro sa family planning, taas ko nog tsansa nga magkaanak ang babae o magkabuntis ang babae kung kada adlaw na sexual intercourse. Pero grabe naman po kada adlaw. Bisa mga 2 to 3 times a week lang tingali, no? Tabi po kayo ng kada adlaw, no? So, ingon na ang ako ika-komentaryo sa imong unang pangutana, Ila, no? Ikaduhang pangutana, nisuway ko og paatiman og manghihilot kay aron kuno mo mabdos. Ug ingon man nga us-us kuno ko og matres. Unsa may pasabot ana? Matarong ba ni kon ipatiman og hilot or bawal na ba nako ang mangalsa og bugat? Okay ra mangalsa og bugat kay pug kayo nang grabe na gyud kay ka bugat. Ako Ila medical doctor ko sa akong training along the medical side. Di mo ko moingon nga di sa ni mahibaw ning mga hilot, mananabang, nasa na sila yung mga knowledge about aning mga problema. Pero kung ako yung mapangutanon, I rather refer you to an ubigayni, no? Patanaw ka na ko ni Doktora, si may makailan akong ubigay niya, Doktora Lourdes de los Reyes Atok diya sa Mactan Doctors Hospital, or si Doktora Belinda Pañares diya sa Chongwa Hospital. Cura Quijano, daghan na mga ubigay ni Dr. Liway Intienza da sa Toledo. Daghang ko mga maripera nimo, no? Taga din here man ka sa Cebu. Daghang kay tag mga ubigay ni nga og minus tag budget. Suol ka sa Vicente Soto Memorial Medical Center Department of Ubigay Gynecology. Dalha lang ako ngan kay dugay man ko sa nagtrabaho diya. Department chair ko diya sa usa sa mga departamento sa Vicente Soto. So maybe napay nakailan ako, no? Ubigay ni gud ang mo determine kung unsa may kahimtang sa imong uterus, no? Us ba or unsa bay day kuan ang hilot manggod kinang mata-mata lang na sila, no? Mata-mata. I mean inato kayo. So ubigay ni gud ang imong duolon. Ikatulong pangutana.
Niingon, pangutana, niingon kausa ang manghilot nga mabdos kuno ko. Nituo pug ko kay may mga baho man nga baho man sa pagkaon nga dili ko ganahan. Apan pag pregnancy test na ako, negative man. Nasayop kaha ang manghilot kay gidugo man sab ko. Unsa may dapat nga i-pregnancy test sa ihi ang first or last nga ihi. Well, kining pregnancy test pwede ra magadini na sa balay, no? Kung ningingon ang mahilot nga mabdos ka, kanang naapod siya basihan siguro. Pero kung gidugo ka, dili ka nabdos, no? So ang pregnancy test kanang usara na sa mga inunta pamaagi nga ma-determine kung buntis ba o sa katao o dili. But sa among training sa ubigay ni, natay kita og mga presumptive signs and symptoms. Unsa man, kanang magnausea, magvomiting, nya wala na kay menstruation, o nya wala gina na kay usay uban moody ana mga positive signs ang gani, nanay mga fetal heartbeat, nanay fetal skeleton makita sa x-ray, sabi nga nana, no? So, medical explanation ani is ang pregnancy test, mahimo siya ning false positive. Mahinom naman ako na ako noy mole, high deform mole, nga bumuhatag og positive, false positive result sa pregnancy test. So, di gyud na siya confirmatory gyud. So akong balikon ang confirmatory kadtong na nagyud kay mabatian nga mga fetal heartbeat ug kadtong inag-x-ray na makitaan gyud nga bata gyud nga porma sod sa imong uterus, no? So unsa man nga parte sa ihi ang kuhaon, no? Midstream tingali. Ako bana-bana lang ako pero Doktora Belinda Panyares may expert. So basta kay part sa ihi nga imo ikuan, uban magani ani over the counter magani ni pregnancy test, no? Makakuan ka na may reference guide sa color sa papel nga imong gamiton, no? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Kung makuhaan man ko, kinahanglan akong magpa-ultrasound. Unsay buhaton anang makuhaan, asa man ko pwedeng magpa-check up nga libre, kay wala ko'y kwarta. Wala ko libre, ganahan ka naka sa Cebu City, naka sa Cebu, pwede ka mododa Cebu City Medical Center na mga government hospitals na man budget ana. Mingo nga wala gyud ko'y budget ma'am. Odo refer ka DSWD kasi pay man ka either A, B, C or D. Kung totally indigent ka, natay mga malasakit program, natay daghan mga assistance nga tinuod ba gyud nga wa kay kaya, no? Kung makuhaan nang sa kababay, mas advisable nga magpa-raspa ni siya. Papadilitation and curettage. Nga naman, kay kung dili ka magpa-raspa, nya natuan nga nakuhaan ka na mga retained placental tissues dito sa sud sa imong tiyan, posible nang may source sa bleeding later on. So, mo na ako ika-istorya sa imong pangutana o ginaot nga okay ra ang imong paminaw sa pagkakaroon, pero kung dili pa gyud kay maayo, go and see an OB-GYN as soon as possible sa government hospital kay minus makataog budget. So inaot na kay nakutlo nga pagtulunan karong adlaw ilah nakakasabot ka sa akong explanation nimo nako ning kamot lagi po ko dili ba ako ubigay ni psychiatrist ko pero medical doctor ko. So once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for patronizing sa mga program sa RMN tas kitag rating din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.